Broken na, broken na. Papa niyo.
Halos sungkot. May kontra din. Sakto po.
balik.
Mapal ko na yung tigo. Ikot. Nakapasal ko. Kanang nasunang na puso. Kamay. Kamay. Bawal lang sa una-una. Salamat po. Salamat po.
magkusumba, timba guys. Oh, lagi ko maka-apply dito. Oh, pinaka-kon na. Nipple may gada ko. Ah, nipple. Nipple may gada ko. Lokso, para ko hangin. May hangin.
Asa mo dito?
Pila mo atin anas ha? Ang araw ka pila rin mo atin sabi ha? Ano, daldal ang gawas. Ito na. Ay.
dapat namon yun. Bandit katana ko. Kit ka na. Maluya ka.
Just kinilas dapat sa sapatos sila. Ngayon, tiniil na lang doon. Capoeira. Kapoy. Ayaw ba? Ano kayo mati?
Thank you.